iso karon mosulod. Mosulod jud mi sir kay Na yung balay dito. na ato ati ko sir amo balay. Kumusyon mga kaigsunan diri sa Malubog, Palalan. Ning atong syudad, taod-taod na nga problema diri. Tungod sa ubay-ubay ka mga pamilya, mga residente diri nga dunay bangi sa kuan ba, kining yuta land conflict mga kaigsunan. Ang problema sa mga tao kay ang pagsulod gawas tungod kay barado sila. Nining nag tikad karon labi na sa mga security guard diri mga kaigsunan. Ay lang diri magbi. Oh, may ragin na. May mga guard sa sulod pero wala reaksyon. Nagawas pero dili na makasulod. Dili na ipasulod. Pinanglan yun mo sulod sila kay na ilang mga property sa Nay akong apo gikan sa kuan. Gikan ni akong bata sa kuan. Unsay kuan sir? Unsay pangitabo sa kanang ipasulod ay ipagawas mo? Kung nagi mo buto. Ayaw. Ano pa kinana ba? Kay blood na ko ana nga buhat. Sobra ka magdaog, Marcelo. Ayaw na. Itugas. relax tay natay balaod. Paagi natas balaod kay Naa sa sulod ang akong balay di ko pasudlon. Labon dito akong mapriso, bijoy ko. Labon dito akong mapriso, mingon nga pasalo ako, te. Di pasalo na ako. Kay blood. Diya na mo gikan kay na tes sa sulod. Gitan ko sa kuan kay gitan-aw nako, di ano ko pasudlon. Ama mo ni agi ginagawas diri. Dili ko, gipagawas ko na dili pasudlon. from Dusay agency. Kaya si sir nag-video. Oo. Sir, dili yung pili mga sulod, sir? Amuson ko sa langag. Bubutoy ko lima katala. Magpasulod. Ayaw lang. Wa ko ikadlo ko maguwas sa ako. Dili magpasulod. Di na lang isintos ka tuig mga matay tatanan. Ayaw lang. Sugas. Nakagawas pero dili makasulod. So unsaon na lang ang mga gamit dito kung Saan lugar among mga bata ni ako gawas sila ako? tanan pero dili sila kabalik. So katulang sa Sir, gamay lang detalye server mo eh. Unsay kun ani kining status gid ning panahon na karon nga ipagawas nila gikan ang mga pamilya sa sulod unya pag musulod na sila di na ipasulod. Dili kay take over man nila. I-take over. O dili gubo nilang balay isunugon. Sunugon. Oh. Nya paggawas ana nila, dili na sila makabalik. Taga itagkuan sir kining senaryo gamay kun unsa gyoy background ni ining nasangpit nga luna karon diri. Kani man god, Okay. ang kuna ni og dako nga investor. Oo. Taga Manila ko na nakapalit. So kami mga tag-iyaw, may makapirma na may resolution nga ay gibaligya na mong yuta kay hinatag man is gobyerno. Oo. Gihatagan mig titulo sa gobyerno sa Pilipinas. Nya hagas lang nga 111 hektaryas. Oo. Baligyan ko sa katao nga agricultural man, di man na pwede kay agrarian reform man eh. Gihurot nila. Oh, gihurot man nila. Kato na untang 5 ilang gusto. Gihurot man lang 111 di bawal. Kanato mi sa korte. Nasa Korte Suprema karon ang kuan kanang na ang kaso. Okay. Wa pa ma-resolve sa Supreme Court. Kaya ningon man tong karon tuiga i-resolve nila. Oo. Ngadto mi sa Korte Suprema. Ang ilang na palit. Kamulong kaso, di naman ipasundo ng mga tao, di na makadaro, di na makatanom, Mga inset. Okay. di na makadaro. Taga-China. Iloy ka ng mga tao na ko, kay sa man nila mo pagkabuhi karon. Kanya, pailan min lang kaso og unlawful detainer. Oo. So atong pitsa 28 Hunyo nag-hearing si judge nga ako ning desisyon ng dayon. Okay. Oo. Oh, imbis uno desisyon ng judge, wa nila huwata. Ang desisyon sa judge, pahawaan mo dili, ipahawa namin din. So wala pa desisyon, so abot pasabot nga status ko sa unta. Tapos ko man magid ang sulti dito sa korte nga dili sa magilabutan ay kay kuan man. kaso. Pumuman ang kaso. Nga sila po man ang nag-file og kaso. Nga hindi na doon, na mga tao, mga bata ni din. Luoy kayo. Ako na. Oo. Mga bata kong gagmay ha. Oo. Suong nga na nangasamad. Sa center sir, nga bata. Oh. Ngipin mo na. Nangasamad ng mga alamre. Nangasamad sa alamre. nga Kabalo pwede mo sir, para Oh. makabalo mo sa naitabo. Oh. Atong Sabado, muli yung tang akong bata. Okay. Estudyante nga bata nako, nasama dya.
Niyan ko diri pag-agi nako, sir, diri lang ko moagi. Kaya ang akong bata karon, nagumag ang kamot kay naalamri ang kamot niya, si Rizel. Akong bata estudyante na siya. Ang violence against Tuwa karon women nila in pastor Imo Makanas. ini. Oo. Og children. Oo. Daghan mga sama di mga bata. Mausin na ni. Kamang man. Oo. Mausin ni siya. Diya naman gani, direspetuhan na namo sila kay diya man gani may gaagi sa alamri na. Gitaluktok pag gid ugayo para di makatong sa mga ini. Gahan naman tiyo ng Oo. kasagdan. Tiunan. Gani. Dili ko maginukunin. Nakabunit pag Ano siya. na among pasaylo? Kani nga kalsada sir, kuan man public ni nga kalsada ba? Public ron eh. Oo. Dili pwede siradaan. Dili Dili pwede siradaan kay public road Ang man ni. natabo man ini, Mm. pag saminto ini sa city, kay Oo. public naman ini. Oo. 1995, gigastuhan ng 2.1 million sa DPWH. Okay. Support sa Agrarian Reform Program. Oo. So, naabri ni dito dako, Oo. mas malubog. Pag saminto na city government, di kami tuman ha, nagpahal sila injunction case. Okay. Oh, gipailan na ng city government ug ang kontraktor. Mhm. Butangan na nilang boulder. Dili naman tili kapag kuan sa Oo. boulder ba? Oo. Kani adto, itong mga bato. Oh. So, ang judge pag hearing, giingnan sila, you explain within 5 days why you should be cited for contempt for closing the road with boulders po diha, nga di na kasod ang mga tao. Oo. Pinang withdraw ang kaso. Withdraw. Oh. Kadlok sila sa contempt tingali. Okay. Wala gay ngano man abre. Oo. Ilan ang i-withdraw ang kaso? Anong wala abrihe man ni? Oh, lagi na pumunta na. Wala abre. Ana ko mga dokumento. Grabe gid sila ka kuan ba? Grabe gid pera po. Sa tuig mga matay ra. Mhm. Ayaw nga na nga di mi kasulod. Inga yung amo nga pasudla ang wa naman. Kung ikuan na ni sir, kung magkuan na doon na possible entry lugar ani lugar kung Oo, napindi sila na ay tulo ka rate of execution gi order ang korte. Wa ma-execute. dili kung abrihan lugar ni sa mga tao lugar kay kuan man ni with the Mamusil man na sila. consent of barangay official. Wala gyang barangay, wala naman po sila mo. Wala sila makabana? Oo, kay kuno na ay kaso. Okay. Pinding kaso. Naparibaw ang barangay nga kini. Igastuhan ni sa city. Ang pangutanan ako city government. Unsa di ani anomalya di ani pag-construct ini nga road nga nganong gisaminto ninyo ang dili public road? Okay. Sa wa pa ko dinhi 19 mga 1988 ko dinhi. Na naman ang kasada ha. Okay. Pa ni. Iya gunis gobyerno man di man abrihan. Mhm. Nga among hanyo makatarong mo may balik diha di na. Ako gali ng building ha di ko kasud. Oo. Imo na. Suduli mi diri video mi diri. Mapriso ka. Ayaw na gina niya inisok. Grabe ba? Hindi na maayo lagot na ko. Ano layo ra kay nga video di puta. Basta di ta kasulod ha. Sige sir. Di ta kasulod. Di na pud ka